Rambaw ni pagkapintala ni. Iling! Palagi ni tarong ang pintal lingkuan, downspout! Ka ni mga tawhana eh. Naputol din ako pagpintal! Oh no! Pastilan. Rambaw ni mga tawhana ni. Ayaw lang pintor-pintor. Grounded. Di ba mo kakagawa sa pilag sa mana? Gawas na lagi ka. Ay! Sige, gawas ba? Okay. Ay, sama na ay! Kabaw, goy! Ay, kapariya pa tayo sinita. Pura, asa? Ano itong nayo day? Ano eh? Sige, grounded. Sige, Ay, congrats ay! Nagawa sa ka na. Yaya ni mo eh. grounded ba? Sama na eh, kabaw ko. Gibauran niya sa imong asawa. Gawas-gawas ka. Akala ka, patakalan. Sige, paano mo dungo ko ng mga maritis? Aray! Ikaw ako, chicks boy mo kay kagot. Ayo, ana. Parehas ako ba? Kamu, goy. Buto pinta na wala ko. Kaya gahapon pa rin ako man. Ginagot lang ko kaya kining naputol man sa pintas down spot. Ahak biya ng mga tawaran bintal eh. Ato tayo lang pare. Bibis yung anak. Mingko meron. Sama kayo. Lagi. Okay ra kitong ta. You serious? Uy, nagluib na ka na. Unsa nga Ay, taon. di masa inong kaduib ko god. Wala kay naitog tayo ako to. Patuol. Putro. Kana ba? Lagi. Iniya na bitan si patukar din ha. Hinar si panawag na ko. Nga ari, apita si Kuan, Marvin. Ay, sus. Ay, ikaw lang pasabdal lang. Kuan, kanang di lang sa aron eh. Katakan pa bitong birthday mahitabo eh. Dugay pa ito sa katipta. Ito no. Ano ba? Ay, lagi. Doon lagi na pare. Ay, lagi. Sab talaga. Ay, ari, nagulong sa. Ay, sa lagi. Ano lagi? Lamig ay dito pulutan ron. Tanang iya orang magpanok ni saya. Alam mo, paborito kayo mo. Libang mo. Kawan ako ni mo po. Adiyo to kayo mga 1 hour. Ayaw, di ma. Ano ba? Daway mo eh. Ayaw, good. Ay, wala yun ako gusto. Hindi ko mo-jam-jam na mo eh. Di, pa-explain na ako pa. Ayaw. Pa-explain na ako ba? Galawgawag, hindi boy. Ano ba? Eh, kanyo na, pasulti na ako. Kukugot. Ayaw ka lagi. Basta. Pasulti na ako. Bahala ka mo. Ito ako hawak. Agoy. Oh, no.